usa ka 15 anyos nga babay ang gikan sa Santo Tomas ang gipangita karon human kininawala ning buwana. Subay sa nakuhang impormasyon sa Sunster Davao nga ang minor de edad nagpuyo sa Santo Tomas, Davao del Norte ug uwahi kini nakit-an nga nisakay og eroplano padung sa Davao City gikan sa Manila niadtong Hunyo 6. Matod sa inahan ini nga si Mary Lou nga ang biktima nag-inusara lang sa Manila ug nagbakasyon. Gipapauli kini niya sa Davao City sanglit enrollment niini karong buwana apan wa kini miabot. Dugang ni Mary Lou nga ilan ang giduol ang airline company sa eroplanong uwahing gisakyan sa minor de edad aron magpatabang kalabot sa insidente apan daw wa pay uway gihimong aksyon ang kumpanya. Ning pagbalita, mato ni Police Senior Inspector Milgrace Driz ang spokesperson sa Davao City Police Office nga walay report kalabot sa na-missing nga babae gikan sa Civil Aviation Authority of the Philippines ug sa Sasa Police Station.